Kernel, lecik ka oh. Tora ni kubit na nilarga na jud. Impas juga sa kawaron. Itan, nabuhian ni. Oh, wala sulod akong pitaka. Si Kernel ba? Pilti itong nakuha utang sa kuha. Nag-2024 na lang, wapagod kabayad. Bitaw bo, wala na pag pang pagwapa. Di man ko na kung siya madakpan ba? Kaya bisa ka asa naman ako ba? Sa may teknik, anak niya, no? Kaya para madakpan na ako na ba? Kaya akong pitaka, wala na. Gipuyan na ni Damang ba? Ano do? Oo, tanawa. Wala na magikwarta eh. Daybo, tama Daybo. Nakoy naunaan ba? Kato si Kernel, hilig itong chika. Murag, sakto kay ka ba? Saan po nakabuang ni mo bo? May damayo na po kunin mo ng mga tirada ni mo ba? Para gani makabayad si Utang no. Ay, kabala ka. Tunga, lagi ta ato. Nanday ka ha? Lagi, basta G magkaka. Oo, sige. Tara. Tara na. Ay, sabi. Masa may plano na to, ani? Ay, tama. Inani ang plano mo. Ikaw magatang ka sa highway. Magatik-atik ka na nangita kag pamasahiro. Sirok man kayo to. Puniton din ka ato. Ya, pag mo punit na sa mo ha. Liaban din ako to. Automatic, bayad na to. Tara. Obo. Highway naman eh. Ikaw lang diri ha kay mag-atang ko dito sa naan. Ha? Sige. Pagamping. Pagwapas ako. Kernel, saan hitabo nga nagapamasahiro na malagi karon? Aw, minus pamanggod tong panakop god. Diri sa tas pamasahero kay para makahiring kog. Kinsa tong mga tropa na during walay lisensya og rehistro. Buguya ni mo Kernel oy. Wa ba ko lisensya ay kun dakpa, migo bitaw ta. Aw, ug makapasahero karon. 100 may plita na, ang 80 imuha, ang 20 ako ah. Let's go. Magkakwarta ka sa akong biyahe? Aw, unsa man kabalo ba kung wakay lisensya? Napod ako dila ticket dire. Damay. Sige. Mating na Kernel. Kernel, lecik ka oh. Kernel, ako abi ang turno ron. Ako ana, tagaan kag 20. Ay sus, di nila ko mga porsyento ana. Imo ang 100 pamasaya na, pero ako ato dana. Guya gini mo Kernel oy, abtik juga ka ba basta chika. Nya. Kasi lagi. Mag-asawa man na paploy. Sakay na da. Kabayad yun niya sayang utang ron. Sakay kuya. Dali, sakay dire. Ibala nimo. Tara. Tora ni kubit na nilarga na jud. Impas juga sa kawaron. Apa. Malunga. Dire na. Unsay problema, Babs? Problema, Kernel. Wala na ka sa checkpoint sa mga dakop-dakop kay na masayro ka, naglikay-likay na kasi mong mga utang. Unsay utang? Wara. Lain yun ni makautang ta ba kay maamnesia ta. Ay tama. Wa jud kwarta diri pas ba, masayro lang gani ko. Nara ko na si Moha Kernel. Unsa man mobayad ka o maupos na si Moha. Wala lagi kwarta na, Babs. Wag gani kay kwarta. Bo, kuan pitaka. Tanawa daw na og wa bay kwarta. Agoy na Unsa man na Kernel? Ingon ka wa kay kwarta, naa man lagi. Bayad na sigong motor, Babs. Mahal na kung may embargo ni motoran ni Bo. Tara na. Tara na. Iulay na ng pitaka. Thank you. Nagay kwarta.